Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanin. Padayon natong iampo ang kaluwasan sa tibuok kalibutan, ang pagkabag-o sa mga kasing-kasing sa mga makasasala aron makabot na nato ang kalinaw ug kahusay sa kalibutan. Ang ato sa dinhing nasod atong iampo nga magmalinaon kanunay. Nasa doy mga katalagman nga nahitabo sa Davao areas, ang kusog kaing uwan, nanga-cancel na ang klase. Ato sang iampo nga dili unta mo grabe ang maong sitwasyon, malikay sa mga kadautan ang atong mga kabos nga mga kaigsuonan diha niya ng area sa Davao o kining mga katalagman mawagtang na unta pinaagi sa gahom sa Ginoo. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa pagsigig palit aning atong mga slots, hatagan usab unta sa tinuod nga mga grasya nga makaluwas sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluhi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluhi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluhi kami. Kaluy unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga makagagahom ug way katapusan, nga nagdumala ka sa langit ug sa yuta, patalinghogi nga maluluyon ang mga pangaliya sa imong katawhan ug itugot ang imong kalinaw sa tanang mga adlaw sa among kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon ni Samuel. Unya miadto si Saul sa mga turil sa karnero nga duol sa agianan diin may langop og misulod siya niini tungod sa sugo sa lawas. Ning higayuna si David ug ang iyang mga tao naglingkod sulod sa kinasuukan sa langop. Giingnan si David sa iyang mga tao, ani ana ang higayon nga giingon sa Ginoo kanimo nga itugyan niya kanimo ang imong kaaway ug ikaw nay magantigo kaniya. Unya mitindog si David sa hilom ug sa hilom gitabasan niya ang bisti ni Saul. Apan human kini mabuhat ni David, nagbasol siya. Giingnan niya ang iyang mga tao, dili buot ang Ginoo nga patyon ko ang akong agalon, kay pinili man siya sa Ginoo. Pinaagi niini, nadani ni David ang iyang mga tao sa dili pagpatay kang Saul. Unya mitindog si Saul ug mibiya sa langub ug mipadayon sa iyang lakaw. Unya migula usab si David sa langub ug gitawag niya si Saul, agalon kong hari. Ug sa paglingi ni Saul sa iyang luyo, miyukbo si David ug miingon kang Saul, nganong nagpadani ka man sa mga sugyot sa mga tao nga nag-ingon nga dautan akog tuyo kanimo. Karon nasayran mo na gayud nga gitugyan ka na sa Ginoo kanako ug pipila sa akong mga sakop nagsugyot kanako sa pagpatay kanimo
Apan wala ko ikaw patya, kay dili ako makaakop agpatay sa akong agalon, kay pinili ka man sa Ginoo. Tanawa kamahalan, kining tinabas nga akong gigunitan, aron masayod ka nga wala ako'y tinguha sa pagbudhi kanimo, gikan kini sa imong sidsid. Wala ako makasala kanimo, apan nagtinguha ka sa pagpatay kanako. Ang Ginoo mao'y maghukom kanato, siya mao'y maantigong manimalos, apan dili ko gayud bakyawon ang akong kamot batok kanimo. Sumala sa karaang sanglitanan, ang taong dautan magbuhat og dautan, ug busa dili ko ikaw pasipadan. Kinsa may gipangita og gigukod sa hari sa Israel, usa ba kapatay nga iro o pulgas? Ang Ginoo ray maghukom kanato, siya ang manalipod ug magluwas kanako gikan kanimo. Human makasulti si David niini, si Saul miingon, ikaw ba kana David, anak ko? Ug mihilak si Saul. Miingon siya kang David, mas matarong ka pa kay kanako, kay gibaslan mo magmaayo ang akong pagkadautan. Gipakita mo ang imong kaayo kanako, kay wala mo man ako patya, bisag itugyan ako sa Ginoo kanimo. Mahitabo bagod nga ang usa ka tawo nga makahigayon pagpatay sa iyang kaaway, dili mo patay kaniya. Gantihan ka unta sa Ginoo sa kaayo nga gipakita mo kanako niining adlaw. Karon nasayod ako nga ikaw mahimo gayong hari, ug nga ang gingharian sa Israel malig-on uban sa imong pagdumala. Busa ipanumpa kanako sa ngalan sa Ginoo, nga dili mo pamatyon ang akong mga kaliwat, ug dili wagtangon ang akong ngalan gikan sa banay sa akong amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kaluy ako, O Diyos, kaluy ako. Kaluy ako, O Diyos, kaluy ako. Kaluy ako, O Diyos, kaluy ako. Kay kanimo nagadangop ako, diya sa landong sa imong mga pako, nagadangop ako, hangtod nga mulabay ang kadaot. Kaluy ako, O Diyos, kaluy ako. Magsangpit ako sa Dios nga labing halangdon sa Dios, nga naghimo kanako kaayuhan. Magpadala unta siya gikan sa langit, ug makaluwas kanato. Untang himuong sa lawayon, sila nga nagayatak kanako. Magdala unta ang Dios sa iyang kaluoy, ug sa iyang kamatinud-anon. Kaluy ako, O Diyos, kaluy ako. Ibayaw ko unta labaw sa kalangitan, O Diyos. Labaw sa tibuok kalibutan ang imong himaya. Kayang imong kaluoy miabot hangtod sa kalangitan, ug
ug ang imong kamatinud-anon hangtod sa kapanganganuran. Kaluoy ako, O Diyos, kaluoy ako. Wikain mo, o nakikinig ako sa iyong mga salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya mitungas si Jesus sa bungtod ug gitawag niya ang mga tao nga buot niyang pilion. Nanuol sila kaniya ug nagpili siyag napulog duha nga iyang gitawag og mga apostoles. Miingon siya kanila, gipili ko kamo aron makig-uban kanako ug ipadala ko kamo aron pagwali ug makabaton kamo gahom sa pag-abog sa mga yawa. Mao kini sila ang napulog duha nga iyang gipili. Si Simon ginganlan ni Jesus og Pedro, si Santiago og si Juan, mga anak ni Zebedeo. Ginganlan sila ni Jesus og Boanerges, nga sa ato pa mga anak sa dalugdog. Si Andres, si Felipe, si Bartolome, si Mateo, si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Tadeo, si Simon nga patriota, og si Judas Iscariote nga nagbudhi kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang pagpili ni Jesus og 12 ka mga tinun-an or gitawag og apostoles gikan sa tanan nga nagsunod kaniya nga gitawag og mga disipulo, maoy pagpakita nga iya nang gibangon ang napukan nga tribo sa Israel, ang 12 ka tribo or nasod sa pinili nga katawhan nga mao ang Israel. Nya karon kining maong pagpili ni Jesus gihimo niya aron kining mga tawhana makig-uban kaniya. Mukuyog niya sa tanang higayon. Gilinga imong tupad ing namukuyog ka ni Jesus sa tanang higayon. Di man mo lingi uban. Kita ganahan ratang mukuyog ni Jesus panahon sa Pista Senior. Karon gakuan maron ga walk for Mary or walk with Mary baron. Sayo kay ng mata kay mukuyog ta ni Maria sa iyang pagpanaw gikan dinto gikan sa puente hangtod padong sa kaning basilika. Pero ini human arong adlaw mukuyog pa kata. Karon daghan kayong manimba, siyam ka nobinaryo na pagyoy sa panang ubang gibutang diha sa kuan napay triduong, napay pluvial parade, naapagyoy prosesyon, daghang kay mukuyog, minilyon ang mukuyog. Pero ini human ani mukuyog pa kata. Ana. Karon nanimba mo dinhi, kuyog tas Ginoo, mga usa ka oras. Ini human aning misa, mukuyog pa mos Ginoo. Mo na pangutana.
Sa atong unang pagbasa, ipakita ni David ang iyang pagkuyog sa Ginoo. Gisugo siya sa Ginoo sa pag-alagad sa hari sa Israel nga mao si Saul. Iyang gialagaran si Saul, iyang giluwas ang gingharian sa Israel, iyang gipatay sa Gulayat, iya pagyong gibuntog ang mga Pilistihanon. Nya human nabuhat ni David ang pag-alagad ni Saul nga tininuod gyud kay ang pag-alagad, nasina si Saul kaniya og buot na niyang patyon si David. Mo nang iyang gipangita. Nagtago-tago na lang si David kuyog sa pipila niya ka mga kauban didto sa mga kabungturan. Gipangita gyud sila maayo ni Saul kay patyon. Hangtod nga si Saul nahasulod sa langob, sugo siyang lawas, nisud siya sa langob, nga didto nagtago si David ug ang iyang mga kauban. Nya niingon dayon ang iyang mga kauban, mauna ning higayon na, boss, niya na, gihatag nas Ginoo nimo ang imong kaaway, hansaki dayo sa imong bangkaw, patay lagi na, kausara na, din ana mangita nimo. Ang gibuhat ni David, iyang gidool niya, hait man kayong iyang espada, iyang gitabas ang sinina ni Saul, basig natug tingalito, giduka ba, kapoy, gitabas niya ang sinina or sidsid. Pero pag human niyag tabas, iya na tatong duslakon, pero nakahuna-huna siya, pinili rabanis Ginoo, gi-anoint rabanis Ginoo isip hari sa Israel, bisag animal na kainig binuhatan, risgo na nis akong kinabuhi, pero pinili nis Ginoo, dili nako supakon ang gapili ani niya. Motong ni atras si David og iyang kumbinser ang iyang mga kauban, di nato patyon kay pinili nas Ginoo. Nindota no? So kuyog yun ni David ang Ginoo. Ngano man nakahuna-huna man siya nga kani pinili nis Ginoo. Kamo mga asawa o mga bana, kung mga bit ng imong asawa o imong bana, makahuna-huna pa ba ka nga pinili nas Ginoo aron mahimo nimong bana o asawa diha sa inyong kasal? Ha? Gilinga imong tupad. Ina kung naa ka ng sitwasyon na kahuna-huna pa ka nga pinili nas Ginoo, dili na nimo awayon, dili na nimo bugnoon, di na nimo kulatahon, labi na gyud namabdo sa imong asawa gikas iyang kabit. Makahuna-huna pa ka nga pinili nis Ginoo kay hiusami sa sakramentos kami niyoon, og malimot ka ana pasabot giyawaan na ka. Ang yawa na imong kuyog, dili na ang Ginoo. Muna nga ang sunod nga buhat sa mga apostoles ang pagpapahawa sa mga yawa. Nya unsaon man pagpapahawa ang yawa, diha gid siya hinginli sa imong kaugalingon. Magsige tag papahawa og mga yawa sa atong isig katao, magampo pagid ta, dadon pagid nato kunuhay ang giyawaan ngadto sa exorcist, haron lang yun mawa ang yawa. Pero ikaw di ay nga nagdaan ang tawhana, naa sa di kay yawa, yawa nimo papahawaa. Oh, kana ding imong kalagot, di na yawanon. Ha? Gilinga imong tupad, inawa na kay gikalagutan. Oh, kana ding imong pagka-isipan, kanang kusog kay kamo kwinta-kwinta, alkansi ba ka o ginansya, di na yawa. Kanang moingon ka, ngigagod. Sige lang, ako lang yun magsigi. Kuha ngigagod. Kansi ko. Isipan man kana. Yawa mangyapon na. Kana ding imong pagka sigig panglibak, ganahan kay ka manglibak. Di na yawa di ay. Kana ding imong pagsinasina, masinahon kay kastanan. Abi kay ni gwapa or ni gwapo man imong silingan kay maunay iyang gibuhat siyang naong, mao sa imong buhatos imong naong, nagtuo kag pariham og naong. Basig ni arang-arang to siya nya ikaw nagusbat na hinong imong naong paggamit nimo ana.
Anya dede na yawa dia kana ding imong pagkadao daw kay kag agianan imong yung koralon kay imo nang yuta bisag nangabag-id na ng sakyanan diha kay di na gyud kalusot imo yung koralon kay ako gining yuta dede na yawa dia da hilom lagi mong giyawa kaning pagpamaligyag slat unsa man ni yawa ni dili. Oh, tanawa, di ba kay bawo gyud mo kanang pagpalit og slat, yawa na dili. Oh, so nindot. Nay mga inspiring text nga akong nadawat karong adlaw kung gibasa ingon dayon siya ang usaba ako Father giharian gyud ko sa kabalakang kay bisag di ako sa laing nasod dato nga nasod pero ang akong trabaho ultimo nya daghan kay panginahanglan akong pamilya kay pobre man sad mi kaayo hurot-hurot gyud ang akong income Father nya usa ka adlaw ni ana Father karong bag-o na over nako munting ito na awa siya kabayad sa iyang premium sa insurance ba murag dako-dako gito mga $2,000 man siguro to nganong man siya kabayad kaysa sige ko no niyang paminaw sa akong wali na dasig siya nga mopalit og slot imbis iyang ibaya didto iyang gipalit og slot tingali di sad ang tanan partly iyang gipalit og slot niya human napagi siya gipanghatag-hatagan ingon siya kuno siyang kaugalingon Lord akong atubangon kung ipinalty ko ani or i-cancel ba ning akong insurance ako na lang ning atubangon basta mo palit yung kog slot kay wa jud koy kapalit og slot kay tungod aning akong kabalaka pag human ko no niya palit og slot lipay na kay siya ningadto dayon siya the following day ba or few days after sa insurance office kay iya nang pangutan-on pilay iyang obligasyon pilay penalty pilay iyang bayranan niya pag-abot niya didto niingon kuno ang insurance nga amo na ning gi-apply og charity so paid na ang imong whole bayronon wa kay obligasyon zero nya text din siya nako Father ni anasad ang resibo ni palit na sa kog slot di ba nako hinaot unta nga sige ni siya ka-cancel ang iyang insurance isa grabiha gyud sa grasya kana sa material pero ang nakadasig nako tungod kay naa man siya nag-alagad sa usa ka care home nga naidaghang mga tiguang og mga masakiton nga nagdepresyon ang uban tungod sa ilang mga sakit karon kuno gasigi na siya sangyaw ngadto sa mga masakiton nga iyang giatiman nga kining atong kasakit kuani siya grasya ni mao ni akong nakatunan sa sige na akong paminaw Padersiano ang kasakit ug ang kamatayon grasya na sa sige ko nun niyang hisgot ani with conviction nanga-relax ko no ang iyang mga gipang-atiman wa na kuno'y magsyagit wa na'y magsigig mo malipayo na sila nya sige na kunog pasalamat salamat gyud kaayo sa imong pagtudlo namo kay nawa gyud ang among mga kasakit sa among mga sakit pwede na may mga matay nindota no kasuway mo ana kanang mawa imong kasakit niya okay na nimog mamatay ka kasuway mo ana nya karon ingon siya Father wa na jud koy kabalaka hastang ako mga plano para sa akong pamilya gisurrender na nako tanan sa Ginoo day by day pwede na kong mamatay ang ako lang jud paningkamutan kada adlaw nga makapaambit ko sa akong grasya ngadto sa uban ang iyang kalipay na ana diha nakasentro dili nas pagtigom og kwarta aron i-secured sa iyang kinabuhi og siyang mahal nga kinabuhi kay nakahibaw siyang mga matay ra gyud ta ug ang kasakit nahimo ng kalipay para niya iya pag yung gisangyaw ngadto sa uban mo na ningon si Kristo sa iyang mga pinili nga mga apostoles iwali ninyo ang maayong balita unsa may maayong balita kining atong kasakit, kining atong mga crosses in life, grasya nis Ginoo. Aron ta maduol niya. Aron ta
makakuyog niya sa iyang way of the cross to heaven. Nga kining atong pagpamalit og slots og pagtabang sa atong isig katao nga nanginahanglan, mao ni ang sikreto aron malipay ta tinud-anay og makontento sa atong kinabuhi. Dili din ang pagsigig paningkamot sa pagpangwarta aron mudako yung income, aron secured ta, magdugang lang na sa atong stress, magdugang lang na sa atong kabalaka o kasakit sa kinabuhi. Giling nga imong tupad. Ing na kay gitigom ron. Ing na kay gitigom. Ing na ipanghatag na. Ipanghatag na. Palit nagsalat. Ako mong reportan ha, pila na ni pagawa sa ilang tinigom, unya ilang gipalit og slot. Ang atong SBF dag, ay salamat in taon, niabot na gyud og 8,000 ka slots ang atong halin. Oh, pakpak. Dota. Ngato sang kuan Santo Niño katong HJSN na halina na pud tag 4,210 ka slots. 15,000 na lang, 790 ang nahibili. No, pakpak yapon. Kotobra raban ni sa February 3, o niya tag 100 raman ni per slot, ato lang ning paspasan o palit. Gabi nagmeeting mi sa atong PPC, nagmeeting po ko sa ato dinhing barangay officials o mga purok leaders kay kining atong gamay nga sinulog festivities sa atong parokya, ato yung paningkamutan nga murag replika sa gamay ba sa kasadya dito sa Basilica karon aron maka sinati po ta dinhi og gamay lang glimpse sa kanindot sa selebrasyon sa Archdiocese karong panahon na ato nang i-localize dinhi. Makakita unya mo mga nindot nga talan-aon sigon sa ato mga simple pero meaningful, joyful, and loving celebrations. Nya kaning atong SBF dag, ato ning gitarget nga unta inigpista nato karong Abril 13, karong tuiga sa atong 11th Fiesta Celebration, mahuman na untang atong kumbento. Ang atong mga contractors, bisag wa ta kabayad nila, kompleto pa, siging paningkamot, mag-overtime, pagyod. So pagpakan nato atong mga contractors, salamat kayo. Anang inyong hangad-hangaron di ang atong kumbento, atong gitukod, na purma-purma na siya. Munang ato na siyang pasalamatan niya ato sang ubanan sa atong pagduyog. So kamong tanan nga mga nahigugma aning ato dinhing simbahan og nakasinati sa grasyas Ginoo, padayos pagpaambit. Kamo sang wa kasinati, hala sugdi na ninyo, di jud ka magmahay, wala ka nang hahanapin pa. Katulang gibuwagan sa asawa nga akong gi-counselan, pastilang guula gid niya, nako sayon ra gid na Brad, palit og slot niya, praktisa ang tulo kai ampo, alagad og antos. Ana kanang imong asawa og di na maulian, mamatay ra gid na. Dili ako ningon anay, joke ra na ako ninyo. Ako giingnan kanang imong asawa dili na ka mangandoy nga mobalik pa na nimo, pero magsigi na lang jud kag higugma niya hangtod ka mamatay. Insya mo na akong gipangandoy, Father, nga dili unta ko batintal og laing babay bisan pag ang akong asawa ni kuyog naglaing laki. Ninduta no? Kinsang mga banaha dinhi nga makaampo og ingon ana, kung ang inyong asawa ni kuyog naglaing laki, niya ang imong iampo, Ginoo, lig-una taon ko nga di unta kong makapangabit og laing babay og magpabilin kong buutan nga bana nining akong yawanon nga asawa. Kinsa man congratulations og naa mo na ni congratulate ko niya, ningon ko imo nang napapahawa ang yawa diha nimo, ipatakod unya na ngadtos uban ang maong gahom
sa pagpapahawa sa yawanong hunahuna. Si David napapahawa po niya ang yawa sa kasuko diha sa iyang hunahuna ug napaambit niya sa iyang hari gani nihilak si Saul. Natandog ang kasing-kasing sa iyang kaaway, mihilak ug nagbasol. Nabuntog sad ni David ang yawa sa kasing-kasing ni Saul. Mao ni ang atong gahom kay mga pinili man tas Ginoo pinaagis bunyag, pinili sa tas Ginoo pinaagi sa atong debosyon, pinili tas Ginoo pinaagi ni atong pag-apil sa sakramento labi na ning Eucharistia. Ato ning padayonon ha. Sige katapusang lingi ing na hinomdumi ako pinili ko sa Ginoo. Sige ing na hinomdumi pinili ko sa Ginoo. Pasabot ayaw kog libaka, ayaw kog daog-daoga, ayaw kog ibaliwala kay pinili ko sa Ginoo. Oh, nindot na manindog na ta mga pinili sa Ginoo. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, isip bala ang katawhan nga pinili sa Dios, malaumon kitang mudangop sa atong panginahanglan ug moingon, amahan pamatia ang among pangamuyo. Amahan pamatia ang among pangamuyo. Nga sila nga gitawag diha sa simbahan sa pagpangulo sa katawhan sa Dios, magmadasigon mumantala sa ebanghelyo ni Hesukristo ngadto sa tanang suok sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pangamuyo. Nga sila nga nangita sa Dios, malamdagan o kinabubutong mutubag sa pagdapit sa Dios sa pagpakiguban kaniya, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pangamuyo. Nga ang mga kabatanunan makaila sa tingog ni Kristo nga nagtawag kanila ngadto sa maalagarong pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton makadawat o kahupayan o kusog gikan sa mga taong nagalima kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pangamuyo. Nga si Halang Dong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga taganunta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pangamuyo. Nga ang atong mga hinigugmang nangamatay na, malinaw mo pahulay dito sa gingharian ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pangamuyo. Langitong Amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay kasag kanimo tungkol sa imong kayo
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot kanamo nga magkanunay kami pagkalawat ingon sa angay kaysa matag sa ulog namo niining Eucharistia, imong gipadayon ang buhat sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanim. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matar. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mobalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay,
Labi nang among gihandom karon kadtong nabiktima sa mga gubat o mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang ingharian, ang kahumugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaw sa kaniyo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, aban ni pamulong lamang o
maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. He's my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, who's lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Jesus, my friend. Magampo kita. Hop nga kami Ginoo sa espiritu sa imong gugma, aron kami nga imong gibusog sa usakapan nga langitnon, imong himuon nga managhiusa sa usa ka gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nung gahom sa pagpapahawa o giyawa. Nya unsa may atong buhaton, mukuyog lang kita sa Ginoo og atong bansayon kanunay ang iyang mga sugo. Maunay epektibo kaayo og malungtaron kaayo nga gahom batok sa dautan. So salamat sa nikuyog sa Ginoo og nisuporta nato dinhi pinaagis pagpamalit og mga slots. Ang atong SBF DAG para sa kumbinto na apay 52,000 ka slots nga tag 500 pesos per slot. Ang atong HGSN para ni sa atong kapistahan ni Santo Niño dinhi sa atong parokya na apay 15,790 ka slots tag 100 pesos per slot rani. So ato ning padayonon ang pagsuporta sa atong maayong mga tumong o mga proyekto. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayono nato kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done.